Ang buntag Kabisayan ug Mindanao labi na sa itong mga suking tigpaminaw dinhi sa ginusarang tibyaanan sa mga mamumo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Awitis Foundation Incorporated ang pagtuki. O kini yung lagad si pagtuki Tat Samson kay guban kaniyo sa kaoras kapag panuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, adlong Sabado karon, no? Mayo 23, 2015. Og nining maong Sabado mga higala atong pagatukion ang dalit sa gabi sa kabilin. Once again, ang topic karong buntaga mao ang dalit sa gabi sa kabilin, no? So ato ning sayran karon gikan sa atong bisita kung unsa man, no, ang atong masinati, no, karong tuiga, no, 2015 sa gabi sa kabilin kung GSK mga higala, no. Apan sa dili pa kamo padayon, tuguti on ako sa pagpangayog katahuran pagbalik kaninyong tanan, no, mga suki kayo natong tigpaminaw nining ato ang programa ug ato ang stasyon, no. So muna nga labi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga naa diha sa probinsya sa Leyte, sa Bohol, sa Negros, ingon man sab sa Mindanao area, no, ug ingon man sab dinhi sa tuang mahal nga probinsya sa Sugbo, ug ingon man sab sa akong mga suod nga higala, no, ug mga kaila, no. Labi na gyud diha sa Tinaan, no, Sindulan, Tinaan, Naga, Cebu, no. Nila ni Mama Bibi ug Papa Natoy ug mga silingan nga nagsunod kanunay, no. Nagsunod gyud ini nga to ang programa, no, sa ilang mga silingan diha. No, ug ingon man sab diha sa Lahog, no, nila ni Remy ug sa pamilya, ug ingon sab sa mga silingan. Ingon sa diay kagahapon dito mi sa Camotes, no, diha sa San Francisco, no, atong greet po sila si Ma'am Monique, sila si Ma'am Christy, sila si diha si Mayor Ali ug si Mayor Al, no, ug mga opisyalis ug ingon sab sa atong mga kaigsuonan ug mga higala, no, labi na gyud dito sa lungsod sa Puro ug Tudela, no, labi na gyud sila si Mayor Rama, sila si Mayor Erwin, no, ug si Sir Jojo Solante, ug yun naman sab si Mayor Jet Fernandez diya sa Pilar, ug ingon man sab ang taga Camotes, no, tanan kaniyo maayong buntag, no. So muna nga nining ato ang pag-eskutan karon ang gabi sa kabilin. Hapit na ni mga higala karong sunod semana, no, adlong Biyernes, no, 29 Mayo 29, 2015 sa alas 6 sa gabi mga higala ang ato ang gabi sa kabilin, no. So mga higala kay nagisgot ng tag gabi sa kabilin kini siya gilunsad ni atong Mayo 25, 2007. So dugay-dugay na gini siya mga higala kung atong ipon 2007 karon 2015 na, no, mga 8 na katuig mga higala, ika-8 rong katuig. So for 9 years, no, karon gi-encourage, no, ang atong publiko sa pagbisita sa mga museo niya kining yung importante, no, nga aduna gid tay lawom nga pagsabot, no, kabahin og mga museo ug pagpreserbar sa ato ang pagkaadunahan, no, in terms of culture and heritage mga higala, no. For its 4 participating sites back when it started sa pagsugod nitong 2007, upat ra kabuok, no, nga mga sites ang mabisitahan, no, sa gabi sa kabilin. Karon mga higala niabot na taog 37 ka participating sites, no, nga diin nagpakita sa mga importante nga mga Cebuano identity and culture. So nining tuiga atong tema mao ang the founding, no. So muna siya nining ato ang kalihukan sa gabi sa kabilin, mo showcase na siya sa mga lain-laing istorya diha sa kanang tema nato nga founding of the participating sites and various iconic objects, no, nga gi-house mga higala sa ato ang mga museo. With 9 years of the program, what must be its biggest impact to Cebuanos and non-Cebuanos, no, alike? Will the event, no, ang atong kalihukan karong tuiga makapataas ba sa atong awareness sa atong katawhan, labi na gyud sa ato ang kaadunahan sa ato ang kultura o kabilin mga higala.
Sunod nga pangutana nga atong sayran gikan sa atong bisita, what is the impact of this event to each participating sites and museum? Can ordinary people help in preserving culture and heritage? So, muna kuyugan ta karon taud-taud nila ni Ma'am Alma Papirin, no? Og nila ni June Cardenas og Ma'am Jelly C. Abella. So, atong madunggan mga higala karon taud-taud ang atong pakighinabi kanila kabahin sa ilahang mga naesperiensyahan, nasaksihan, no? Ang ilag yung kasinatian mga higala sa pagpadagan nato, no? Sa atong programa nga gabi sa Kabilin. Unya karon taud-taud kuyugan sa ato ang suki na kayo gyud, no? Pirmi na ni kung ato ning ipon murag mao ni sa tali, kung atong itali mga higala murag mao ni ang kanang daghan, no? Murag mohatag yung award ani ang amo ang department sa communications, no? So di na ko lang anon ang kasamtangang executive director sa Culture and Heritage Unit, no, sa Ramon Avites Foundation Incorporated. Live kuyog nato karon diri sa studio si Dr. Jocelyn Joy Hira. Ma'am Joy or Doc Joy, mayong buntag. May buntag, Sir Tats, ug may buntag sa atong mga suking tigpaminaw. Murag, ganahan sa gid ko nga niingon ka nga, murag, pirmi ko kay ganahan man sa gid ko nga, mo suporta sa maing programa Yes. nga pagtuki, no? Kay Yes. daghan man gyud ka itang matuki sa atong katilingban, unya isip ka, usa ka social development institution, wa man tay kuan kanang ato rang puhunan ani ang atong laway pero apil ang atong kuan ang atong knowledge no atong kaybaw nga gikan sad sa atong pag-obserbar sa komunidad. So mga isad kog katahuran sa atong mga suking tigpaminaw og ang atong mga kauban nga Yes, tuaron mga sa Doc dagat, Joy, no? Tuaron, Miss Doms murag nana kadas dagat naminaw man gyud karon Yes. kanang napami diri kay Maapas lang ta, Doc, ha? Maapas Maapas, so lang ta. naapa ko'y kuan sad, malipay mo deliver og mga magazines dito sa kuan. Yes. Para sa atong Na timing, sa Doc, na kabilin. natay tahas, no? Oh, natay taas pero okay ra man na Sir Tats kay kuan kanang ganahan man ta ni atong trabaho. Ug di pa ta Yes. ganahan ani na magutbut na unta Correct. tayong duha, di ba? Correct. But we love our work and kuan man ni siya, appeal man ni siya sa ato man gyud ni di ra man ni kay tungod sana gisuhulan ta kung dili tungod kay appeal na ni sa atong pagkatao, no nga atong Sa atong advokasya. atong mga advokasya. Karong salamat gyud kaayo sa pag-imbitar namo og paghatag og lugar para sa advokasya sa culture and heritage ang kaning atong karong buwan nga Heritage Month nga doon na tayo gipasayugdang gabi sa Kabilin. Alright. Doc Joy, nag-isgot man gyud ka sa atong mga kaubana, no? Nga naa karon sa kuan sa dito sa Lapu-Lapu, no, sa Pacific Cebu, no, resort nga nag-enjoy na, ha? Nag-enjoy na, okay, ha, imagine Doc Joy. ko, puti nga bus, unya init nga dagat, nga ang kamuti ron. Yes. Unya kanang kuan ba ang kamuti ug ang mga prutas ron nga gibutang na sa lamisa, no? Correct. So mo na Doc Joy na timing man nga naatay taha so dili kita kabalibad. Di sa Apan ato silang mo balibad, di ba? Yes. Oh. Ato silang i-greet Doc Joy, ha, katong mga kauban nato karon nga nana dito naguna nya nagdam ko no to sila gradyo. Amaw ba? Aminaw gyud ko no to sila dito. Dapat mo text gyud sila nimo, di ba? Yes. Kay that's one way to check. Yes. So mo na nga be safe mga higala, no? Atong mga kaubanan dito. At least atong pag-enjoy kompleto gyud, no? Kay ang uban nato Dok gadaman sa atong mga pamilya. Bitaw. Kuyog Dapat gyud lang to. sad gyud nga ang mga pamilya makahibaw sad sila kung kinsa ang mga kauban sa ilang mga bana or asawa sa ilang pangpatrabaho kay mas bubintaha man gyud na kay moingon ta nga ang Rafi usa ka dakong pamilya. Di appeal man na sila kay at Correct. least makasabot sad sila nga kung unsa ni ang kuan ba kaning sistema sa atong trabaho kay usahay murag dugay kay manguli. Kaya naghisgot mga tag kuan Doc Joy, naghisgot mga tag culture. Oo. So kultura man nato ginis Rafi nga usa sa adlaw, no, sa tuig ato gyud ang gigahin alang sa kanang pagband, no, sa ato ang mga pamilya sa mga empleyado sa Rafi. Bitaw man ang kuan, be safe lang kay labi na mga bata, Yes. kay dagat, mga wa man ay kuan. Pero Dok, mailhan natong edad.
Kaysa mga nangagi, gagmay pa kayong bata niya. Karon mga dagko na kayo. Sus, imagine na. Murag, buong kamakisam ni Amina ko. Tinud. Maom din ni Amina kung gamay pa kay tanan. Anyway, Doc, arita sa ato ang pagaisgutan karong buntagan, no? Ang kabahin sa kining ang ikadalit sa gabi sa kabilin. Doc, una sa tanan, sa mga nangaging katuigan, unsa may sa atong pagpadagan ni abot nam day tag ikasiyam nam day ni nato katuig, Doc, murag paspas gyud kayo. Paspas gid kay katuigan. So, Doc, unsa may mga feedback, no, nga atong nadawat gikan sa atong mga katawhan kabahin sa event? kuan ang feedback of course na am gyud na di man gyud ko maingon nga tanan positive, di ba? Na gyud nay positive ug negative nga feedback. Pero I think ang negative ato na siyang gihimo estudyohan para mao man ay importante nga para lambo pa nato. Kultura gyud nato na Rafi, no, nga sa mga failures nato mao gina itong gitun-an. Atong kuan niya ang kanang mga weaknesses para mas strengthen na nato. So mo nay kuan, no? Pero I think ang overall ba, Sir Tats, ang akong nakitaan sa gabi sa kabilin, the fact nga ni daghan ang mga participating sites, no, sa ato pa mo ni ang mga lugar nga diin makabisita ang mga tao sa ug makakita sa ilang offering kaning mo yung mga participating do na gyud yung mga activities didto or pasudlan siya paranglitan ang sa Talisay, no, na ay kuan na sila 3 alineos nga kanang gi-appeal nila as participating kay pwede man ka makasud dito na imo guide nimo makapangutana ka kinsa ning mga alinyo sa kay mao gina sa history nila, Doc Joyce, Talisay, sa siyudad sa Talisay, mao gina mga apelyiduha nga murag original nga mga pamilya. Unya dako makay na sa gikatabang sa pagkuan, no, pag-liberate, no, sa di lang sa Talisay kung dili sa istorya sa Kagubot, no, dinhi sa Cebu nga kuan. So mo na ang mo nang giingon ta nga participating sites or tats. Unya kaning nasa tay giingon sa newspaper nga featured sites. Ang ato manggong gibuhat hinay-hinay sa gabi sa kabilin nga ato usang murag gimapa bitaw ang mga lugar nga makita nato, maagian nato adlaw-adlaw. Unya mahibong ta unsa maning lugar unsa may significance in the entire picture sa Cebu or maybe the Philippines. So ang atong gibuhat ato silang gi-feature dili pwede ra sila matan-aw, pwede ka pananglitan sa University of San Carlos nga pwede ra ka magpa-picture skilled. Okay. But at least ang atong gibuhat gimapa nato nga kung maagian man ni sa atong maagian sa ruta, no, atong gitagaan sad og higayon nga ang kaning mga tawo makaila sad sila kung unsa ni nga edipisyo, unsay iyang contribution, or pananglitan kanang naa diha duol sa University of the Visayas kanang kuan nindot kay na siya building na ibabay og lalaki nga kuan diha, no, kanang deco style gani. Unya ospital na siya kaniadto, no, pero pila ka book ang mga tawo nga magtan-aw ka ba nga ang uniqueness sa iyang architecture, unya pagkahuman wa kay kakaila. So ang atong katuyuan ani Sir Tats nga ilahon sa atong mga tawo kung unsa ning mga lugar nga naghimo or naka-contribute or nahimong memory, nahimo bitaw siyang kanang memento of the past, no, para maka-imagine sa takay nindot mangguna nga inaani di ay naa di ito ospital, so unsa man di ang configuration anong niaman dinhi, then makasabot ang usa man gud siya kag gamay nga aspeto sa dako nga istorya sa Cebu kaning tagsa-tagsa ka mga sites or practices do naman ni siya kalambigitan sa kultura og ang kabilin og ang istorya sa Sugbo. So makita na to, Doc, sa ato ang mga samantalaan ang kanang giingon nimo. So meaning to say this year mao ni ang ma-add nato kining gitawag nato featured sites. Mao ni ang kuan maagian ni nila, no, kay maagian man ni siya. Apan gitagaan ni siya highlight karon.
Oh, nasa siya Alright. gitagaan jud ni natog description gali sir. Tats para di lang kay makakita ka ng edipisyo nga pila naman to katuig nga gikuan nato featured site so nga kaila sila nga importante di ini. Ikaduha karon gitagaan na gyud nato sila kuan 1 or 2 sentences sa atong guide nga kung diin nag-ingon nga unsay ka-importante or unsay kahulugan ani nga edipisyo or aning lugara sa istorya sa Sugbo. So mao ni siya bunga Doc Joy sa feedback gikan sa mga tao o sa atong mga partners nga kinahanglan i-involve gini i-include ginato ni. Oo, mao man sad ni kiniingon sila nga unsa diin na or mingon sila nga bitaw no kadto bitaw kana bitaw naa dapit diha sa may carbon kanang nainindot nga building nga bodega katong sa Beko ba. Unsa diin na nindot ba ng building nga kay murag na siya decoration ni nana. So mo to we realize nga kanang sa atong kuan sa atong mga researches nagkuan nga mao ni ang pirmiro nga opisina sa Visayan Electric Company no unya kanang di lang kay una ning kuan ila ning bodega pero tan-awag yun sa pag-design ang mga bodegas dili lang bitaw kanang nabitay panaho nasa part sa atong panahon nga gi-design lang siya dili lang function kung dili hasta ang aesthetics nga dapat dili lang siya magamit kung dili nindot sad siya sa talan-awon sa mga mata sir Tats kay mao man jud na niya makuan man ko sa mga munang karon ba makasabot ko nga moingon ang mga tiguang nga dapat nindot sa gyud siya or kanang nindot sa mata kanang inana bitaw so magpasabot nga kita di ay do na gyud tay sense of aesthetics kanang nagyud tay kuan ba init dili na siya nga ang aesthetics kuan na naabot na lang nato pag abot sa Kachila or sa mga Amerikano do na gyud tay atong kaugalingon nga sense of aesthetics nga nahimo siyang impluwensya sa mga aesthetics or kanang mga dekorasyon nga makita nato karon kay do naman na siya local gyud nga meaning no. So muna Doc Joy no ang atong nakit-an karon agi og dako kay natabang no ang feedback sa mga katawhan labi na gyud sa kalihukan. Doc giun sa man nato pagkuha no ang mga feedback nila haron matagaan sa nato og gibug-aton no, ang ilahang mga suggestion, mga komentaryo. Ang kanang kadahuman or sa atong preparation sa gabi sa kabilin dili manggod kita moy kana bitawng ang kabaw ka sa atong proseso nga kuan man ni siya consultative man ta so ang katong mga kada museo or participating site nato do na sad sila chance nga pag-solicit no so atong gipangayo gikan sa ilang mga audience kung sa ilang mga komentaryo no so even sa public sa atong Facebook page sa atong Rafi nga kuan unya nasa tay murag random no pero ang atong yung source ani gikan sa mga feedback sa mga different participating sites no unya gikan sa atong mga partners ang mga driver ang mga police ang mga kay daghan man kay tag mga ang mga barangay nga nitabang nato so daghan mo ni ang atong mga source sa feedback nato no nga gibuhat so that atong mapalambo sad no ang kuan dili man nato ma-perfecto kay daghan man gyud kay nang kuan pero at least maayo ang sunod unya nanatay daghang mga unsa ni kaning daghan tag mga kuan ba better maayo ang pagpadagan sa sunod. So Doc as the event gets bigger no dako naman gyud ni siya kayo from 4 nahimo na siyang pila na ni ka participant 37. So yes nya Dok, kung sa may mga mapaambit nimo nga mga kausaban nga atong na-encounter gawas sa gidaghanon, no? Gikan sa gamay pa upat ka buok nya karon daghan na kay mga sites. In fact, daghan na kaayong mga lugar nga maadtuan. Sa una within ra gyud sa Cebu City area but now nanay unsa may mga kausaban Dok or mga hagit or challenges nga inyong na sugatan? Okay. So, numero 1 ang kuano, sud sa duha na kagabi sa kabilin, do na natay tema, no? Atong aging tuig ang atong tema katong Rise of the Queen. Ang katong kuan niya is ang pagtubo sa Sugbo isip sentro sa komersyo no unya in fact nakita nato nga di lang sa komersyo kung dili sa edukasyon no nindot man gyud kay na nga kuan unya in fact ang atong kauban ana sa Visayas ang katong sa Iloilo no kung unsay so mao ni ang kuan atong gitan-aw no ni gitan-aw nato kung unsa may mga puwersa nga dinhi sa sud o nga opportunity nga dinhi sa sud sa Sugbo ug ang mga impluwensya gikan sa gawas nga nakapatubo sa Sugbo isip usa ka sentro nga sa komersyo. So mo to ang aging tuig no karong tuiga
pag humana mo og kuan nag-meeting na sad, nag-consultation niya, kuan na sad kay ganahan man sila sa thematic ka presentation. So karon ang atong kuan ni ang gihunahon gyud nga unya naunsa naman ang Sugbo, sukad siya nahimo naunsa naman ang Cebu, human siya nga giabli sa tibuok kalibutan, no? Kay mao man gyud first nga kuan nato sa World Trade. Unsa man day nahitabo, unsa may mga institusyon nga nisunod nga ni anhi dinhi nagbutang sa ilahang mga komersyo or nagbutang ang kinsa man ang mga tawo nga ni bisita na dinhi og dinhi na namuyo. So mo ni siya ang mo ni gitawag nato nga we're looking at mga founding na dayon ang katong giunsa pagsugod aning mga lugara, no? So mo na nga daghan mga museo, giunsa man pagsugod sa mga museo, kinsa man unsa man nga ideya ang naghatag, kinsa man ang tawo nga ni ingon nga magbuhat ko ani, unsa may iyang pananaw. So mo ni ang gibuhat nato sa tema karon. So mo na nga unsa may kalainan ang nahitabo sad karong tuiga, do na manggod ang gabi sa kabilin manggod ug ang mga museo, do na manggod siya mga exhibits unya. Ang atong let's face it nga sa Pilipinas, ang atong labi na sa Cebu, no, wa gyud kaayo tay kanang training on curation, exhibition design, mga inana. So gamay pa gyud kay ni Sir Tats. In fact sa Pilipinas maihap lang ang sa akong kamot kung kinsa gyud ding mga kamao gyud ba mga maayo nga makatabang nato, no? So mo to nga ang gibuhat namo was this year, last year do na naman tay mga exhibits, karon sila na nisuwat sa ilang story kay kinsa man may musuwat sa imong founding, sa imong history kung dili ikaw. Kanya ang gibuhat nato was ni kuha tag consultant si Eric Cerudo nga mo'y nitabang paghanay sa mga ideya kay kinahanglan mo gyud siya hanayon, no, ang mga ideya kung nganong nagsugod, unsay konteksto sa pagsugod, unsay nahitabo pag diha na ka, unsay imong gibuhat isip usa ka museo, unsa may so mo na ang nahitabo, unsa may impact ani kanilang gayong internal sa mga museums ug sa heritage sites. Naghuna-huna sila nga bitaw, no, naunsa man taw, what happened to us kanang kuan na ba kanang lawom nga hinuktok bitaw kung unsa man say atong kuan, unsay atong impact, no? So mismo sila kay although kanang previously murag of course people will come and visit you, pero kani ba I think ang feedback nga ako sang nakuha sa atong mga kauban nga aghat nila to think in a more strategic manner kanang kuan lang ba dili lang kay karong tuiga kung dili unsay akong buhaton sa mga sunod nga katuigan para mapalambo nako ang akong pwesto, ang akong museo or ang akong heritage site. So murag ang mga tao nga nagpaluyo ani Doc Joy usa na kaana nagtan-aw gyud sa long term impact niini. Oo. Ang atong kuan okay nagkuan man good. In fact mo ni mo sa ni atong nakita, no, nga mo'y feedback sa atong mga kauban yung sila nga bitaw kanang dili na lang sila, in fact where kani ato yung sila nga ay gabi sa kabilin sad magbuhat na sad kog bag-ong gallery inana, no, karon mo sila nga unsa may akong buhaton long term sa akong program sa gabi sa kabilin para ma-anticipate nako, no, unya maka-present ko sa akong story to the public. So even ang hunahuna unsa, you know, in fact ang kanang mga interactive kay nang naabot na sa point ba nga nanay mga interactive nga mga kuan thinking nga dili na lang kanang mga flash mobs, diba, uso man kay na uso kay na siya sa gawas ngani murag naghunahuna na sila ba. So para nako ang as an observer ang gabi sa kabilin nahimo siyang impulse nga para kuan kanang mahimo siyang impulse nga to seek for better presentation, look into the material kanang ang research. So naanay mga kuan ba, it led to also mga collaborative effort, no, nga in the end kanang ang gabi sa kabilin og museo ka or heritage site ka hinay-hinay, no, nasud nato sa atong kuan mga kauban nga dili ni competition, kung dili kita kung magtinabangay ta mas dako ta og makuha. And importante kay na Sir Tats kay kuan pareho usa naman ang atong katuyuan, pero para nila unya nakita nila ang uniqueness bitaw mo na nakanindot nga kana bitaw imbes nga ikaw ra usa didto makita nimo ang uniqueness sa imuhang advocacy kanang sa imuhang specific heritage site,
then you begin to see, bitaw, no? Nganong dili nako ni buhaton, no? Or ang mahitabo is ang uban is i-prod nila ang ilang mga LGUs nga ato ning buhaton, ato ning ipasud isip usa ka ordinansa. Mga inana ba? Tinuod, Doc nanay Joy. mga proseso kay dili man gyud ni mahimo, di ba? I think we learned labi na mo sa inyong sa Our IDU Cebu. nga sa Our Cebu, di ba nga dili gyud mahimo ang kalambuan sa usa ka katilingban, dili siya mahimo sa usa lang kanang entity, Yes. sa usa lang, di ba, Yes. ka parte, kung dili dapat kaning mga parte magkomplemento Dili lang usa lang ka sektor. o usa ka sektor. So mo ni nahitabo sa gabi sa kabilin kay ang gabi sa kabilin kung tan-aw nimo sa iyang kinatibuk-an, di ang mga museo ang pag-adto sa mga nagkalain-laing museo, moagi man siya dan. Unya ang atong mga kadanan, traffic, Yes. no? Unya ang kuan, so muna nga maka-affectar siya. So what happened was even ang kuan, no, ang atong mga barangay and even the cities have been very supportive gani Sir Tats nga ila na nang gitan-aw ba nga unsaon di no asa nato so they have to study ang ilang traffic or kaning buses kuan na like ang atong barangay captain sa Tinago and mo na ni coordinate where kani adto Rafi na siya Rafi ang Rami yun. coordinate o gamami Karon sila na ang now ato ng sila partners. na ang atong partners na gyud mo ni kuan no kanang ni kuan ni ba they're taking reins So na sa meaning to say naglook forward sa day sila every year na ani Yes. nga maka-actively participate sila. okay mismo ang atong mga barangay sila may mangutana. Sila may mangutana. Kano sa ganitong meeting sa gabi is kabilin ana ba? So in fact in some of the barangay plans nga akong nakitaan, apil na gyud ni sa ilahang planning, Alright. no, sa ilang nindot na. kuan. Apil na silahang mga plano for the year sa ilahang mga engagement no with other partners outside sa ilahang Outside, barangay. and I think ang atong mga ang atong in fact ang province has declared gabi sa kabilin as the event for May 2015, no? So Okay. So nanay mga legislative kanang support nanay for support the program. Oo, unya. Wow. Kanang budget-wise, kanang sa Lapu-Lapu pananglitan, ilang gi-involve ang kuan man ila reenactment sa bahog-bahog sa Mactan. So naka-trigger gyud dai sa niya Doc og kanang action sa atong mga local leaders, no? Yes, naka-trigger gyud siya. Unya kuan siya ba kanang ang akong ganahan lang ani although kuan no is kuan pa lang yun siya is that ang mga leaders ba naghuna-huna na sila so nakakita na ko mga draft sa kanang kuan kanang sa memorandum no nga kanang ato ning buhaton like sa Cebu City of course na naman tay declaration gyud as the last Friday of May ordinance naman gyud na siya nga atong 2012 so musad ni ang gipang buhat nga naghuna-huna na sad sila nga nindot ni kay nakakita sad sila ng ilang buy-in ang mismo ang mga opisyal ningon sila nga bitaw kay kung tan-aw nato maka-trigger man gud ni siya og tourism. Yes. Number one, maka-trigger sad siya nga ang mga tao ampingan nila ang Yes. ilahang mga heritage resource kay mao ni siya Yes. ang adtuan sa mga Yes. tao, no? So Yes. inana ba mga these are nanagyo involvement, no? nanagyo In involvement. fact, ni-expand ang involvement sa sektor dili lang kay ang mga local government units lang but the other sectors pod nga nagtan-aw ni Doc. Nalang ko'y pangutana nimo ha, nagisgot pang gyud ta og kanang nagkadaghan na ta kay bawo ko nga ang Rafi ang atong institusyon mao gyud nagpasiugdaan ni kuyog sa atong mga partners kay bawo ko nga daghan kay tag nasugatan nga basin makatuna na to kay gikopya naman sad ni sa ubang mga lungsod sad no naghimo sad sila ilang mini Yes. gabi sa kabilin akong pangutana Doc unsa may mga challenges nga pwede natong makatunan no in the future sa ato sa mga LGUs pod nga naminaw karon basin unsay pinaagi sa mga challenges makakaton sila unsaon pag organize sa mga event apan Doc tubagon na nimo human lamang ng nipipila ka mga pahinumdum og mensahe. Kay bawa mo nga midaog ang gabi sa kabilin atong 2010 sa Anvil Award. Ang gabi sa kabilin gipasidunggan sa usa ka prestihiyosong gantimong Anvil Award di nagbase kini sa arte, kultura, kapanulundan ug turismo. Ang maong pasidungog gihatag sermon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi alang sa pagpanimbasog niini aron mapalambo ang Subo anong kultura ingon man ang kapanulundan. Kini si Pagto kay Christy nagatud ning mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, aniya ang mga pinakauhing kalihukan
kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Nipaubos ang 55 ka mga tinun-an sa kursong Computer Engineering ug mga magtutudlo sa University of San Carlos sa 5 ka adlaw nga Land Expedition ug Ropes Course Program sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Cool Adventure Camp Kunrafi KC. Ang programa gimugna alang sa mga computer engineering nga mga tinun-an diin sila mipaubusan na kanalaing mga adventures. Ang nahiskutang kalihukan magtudlo kanila aron mas mapalambo ang ilang pagkaliderato, mapaninguhaon, inisyatiba ug pagkamasaligon. Ang mga programa magprepara kanila sa daghang pa mga aktibidades unya sa pag-abli sa klase ug paghimo sa ilang thesis. Ipahigayon og team building ang Rafi Education Development Unit kun Rafi Edu sa mga tulungaan ug partners niini. Ang Rafi Edu nagsuporta sa reforma sa Department of Education Basic Education Sector Reform Agenda kun BESTRA. Ang tumong sa mga programa mao nga mabansa ang mga Supreme Student Government Council ingon man ang nagdumala sa proyekto sa mga tukmang sa estratehiya alang sa pagsulbad sa mga kritikal nga mga issue niini. Ang team building gidisenyo aron mapakita sa mga partisipante ang mga nagkalain-laing senaryo kalihukan nga makatabang kanila sa kinayuhan ug epektibong pagbuhat sa ilang mga bulahaton. Ang mga partisipante para sa unang module gilangkuban sa nagagikan sa tulunghaan sa Tabualan, sama sa Kanlungkab, Kanlimaw ug Kanluma samtang sa LGU sa Barili, Maong Budbud, Malolos ug Balubok. Unang gipahigayon ang mga kalihukan sa Durhan Beach Resort niadtong Abril 23 ngadto Abril 24 niining tuiga. Ug mao kini ang nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Chrisley. Maayong buntag. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa kaprograma po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 09285593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan.